Pag isda, pirituhon. Pirituhon ako ni sa riyo. Diri. Ya, sa kahuyan. Sunod ako sa rice. Hi everyone! Magluto na sad ko para panihapon. Namunduha sa akong anak. Prepare ko daan kay while hayag-hayag pa. Tayhop gyud ko ni tayhop gyud. Hantod maluto ni akong giluto nga isda nga pinirito. Wala jud ko'y pili nga lutuanan. Magas ko makahoy, okay kayo. Basta lang madalang nako. Okay kayo, bahalang mag-aso-aso diha. Natambal po na sa mosquito. Tambal sa lamok. So, hindi na pa man. Ari, lagutan na po na ko. Balik og puspuro para mahaling. Pang-pang man ang kahoy kay basa-basa. Sige gito na ni ratsada kita luto na ni para lang sa panihapon andam sa anak. Samtang nagluto, sisiyawan na to og gamay. Pakita sa inyo ba nga unsa ang kinabuhi sa simple nga Pilipina na adini sa probensya. Luto bisan asa walay pili-pili. Dili sa isda nga pinirito bahalaga aso. Sige gyud. Luto gyud pero okay naman na kay anad naman ko ana ning paglutuanan. So since ako ang natawhan anad ako aning kahoy. Una mas okay ko sa kahoy kay ngano dili pa ko magbantay sa gas nga naay mag-clicking. So ari ko sa kahoy okay kaayo. For watching everyone. Thank you sa inyong tanang support ug paglanta.